So, nakaabot na may dira sa balay, guys. Bugat kaya mag-wit-wit. Salamat sa Ginoo. Anya, daras may amor. Tog pa sa Jared. Diyan. Oy, palit. Hi, Mika. Ambo. Abrihan ang ganda ng cake na ang say now. Silyo? Oy, way amam. Way amam. Ji, batay sa amam, Ji. Ano doy ayo kan makuha. Ji, tayo tubig, Ji. Doy. Excited po siya magtanaw, oy. Tubig! Pa. Pa. Kung ano dahil ng cake? Amam! Amam sa Ji ba? Ay, Ji. Oh. Wow! Happy birthday sana all. Mama, di pa tita ma. Sana all na cake. Mana, kata na mo. Ay, nakabuhat sa cake, guys, kay HBD, Amore, sana all na cake. Wala chocolate dan. Wala chocolate. Wala. So, simulate ka, guys. Luto ka na. Go. So, talata, si Dane. Ona is Kanton. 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 Doha ka dato puti. Pobre dote ay tuti. Carrot. Tita. Di, kabut sa gamay, di. Pichay. Repolyo. Cabbage. Oh, repolyo. Pichay ko na gandan. John Rocks para isagol sa pansit. Papa, si Papa. Pang spaghetti. Hapon. Doha ka repolyo. Pansit bihon. Unahan ang hotdog bigay ito is spaghetti. Magic. Magic. Uy, bigot. Magic. Oil. Uy. Oil. Oil, guys. Oil. Gutom na. Gutom. Ako itong luto, be. Gutom, de. Gutom mas madam. Siyempre, my favorite hotdog. Kuha na ok-ok na ok-ok. Hi, my Meko, favorite. meme. Meko. Hi. Ipalanda. Backbone. Backbones. Chicken. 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 Dali lang eh. Dalawa. Ay, salamat. Abi ko tanaw na kay Dugay na migayo kay Dugay ng Watson. Ay, wala na. Bugas. Makabudol ng Watson na. Na, hoy. Pilit. Parabik. Hoy. Ay. Bukas. Ah, hoy. Bugas ko na bugas. Nagkuha na ang lobe. Wala. Di ba kisa ko ka na kung ganihan, ha? Bugas guys. Pilit na oy. Mure, wala ka lang mure. Ahos. Awas. Kuya. Bombay. Bombay. Corn beef. Bongga. Bungka. Ano si Bunga? Carne Norte. Bongga nga. Ayo de Bunga kiday Bunga. Brother, tag 20 na. Sago lang sa. Lion King. Layo. Mati sarap. Lion King guys. Lion King guys. Sugar na to. Silver Swan. Kuha sa tunuto din. Silver Swan. Duck beans. Silver Swan. Bag. Black beans. May bag. Sa moro to ang sulod sa mga pamalit. Og cake. Walang cake. Safety na ang cake. Tada or like cake. So guys, nakamata ko. Ay, katugon. Anda. Tugon ko kayo. So ako mong i-update guys sa mga panghitabo din sa mga panimalay. So dara si Gigi. Si Gigi nagkagod-kagod. Wala ang mga bagol. So, Mulba. pwede de. So, para to siya sa biko guys. And fast forward. Ito sa gawas. Nagkayo.
Kanainitan. Ano si Mama dire luto siya dire lechon o spaghetti. Sigat kayo si Mama. Wow. Oo nga, nang suga. Ay, siga na. Wala, mga siga eh. Mga spaghetti na mo, guys. Wow, yummy. Yummy, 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 yummy. Yummy, yummy, yummy. Wow, spaghetti pababa, pataas at pataas. Spaghetti mataba, Ayan, mataba, mawa sa mataba. birthday. Ay, Sige, birthday ang pansit o spaghetti kay Boko na napangpahaba ng buhay. Hindi tinood yung giingon, mawa gyud sa way handa do. Wala. Kaya siya. Ano sama? Kadang, kuan. Ba, adobo nga, manok. Okay, adobo na siya nga manok, guys. And I cannot let you see because it's so hot. It's so hot and spicy. That's why I cannot see you. So, mo to siya ang amtong update sa mga tabo dahil sa balay, no? And matakibaw ko. Gisom na. Bakit mo gisom na? Kasi mong gibati din nga nakahanda. Wala. Sabi, kasulti ni mo sa mga tao nga nagsuporta para nakahanda. Kisuman. Sige, sa din. Thank you. Kaya gitagaan ko nyog. Handa. Guys, kung ano din yung edad is, she is 14 years old. And she is young and adorable. And she is, okay, thank you. So, see you later na lang guys kung sa mga update na mo niya kay basin matog pa ko balik. Cake na ba? Ay, cake na pagluto. Sit. Pansit na pagluto. Guys, labing asuha. Aso kayo din yung dapitak. It's very smoky here. Guys, galad ng hilak. Nagtitay po si Mama para sa biko. Oh, magawa sa dire ka sa kadyo ang asuha, makahilak ta dire. Hilak sa kalipay. Jared, na hi Jared, hi. Hi. Hey, hi Jared, hi. Hey, hi. Mayroon ito ang chicken beans. Nami kayo sa tanawon. Humot pagid siya. Wow. Wow. Ato ka. Wow. Inahin ko ng Wow. picture di ko. Wow. Dirag nang wow. So guys, karon kay di naman kawat ang mga bata sa pagkaon sa cake ni Amore. Wala pa gabi iron guys. Sarang wala sa alas 3 pa ron anya. Basta na birthday din sa mua guys. Hapon magluto nya gabi pag gina mga on. Tigumon sa angka. Kagasto ng mukaon kay inya. Magbungan pagkaon niya gabi pero kay ang mga bata kay di naman kahuwat gusto sa mukaon sa cake ni Amore. Ilawan pa laon sa ilasa sa cake mo ra magibungitahan no. Oh, kayo. So mo na pakanaon sila mo na Picasso na ang cake karong mga orasan. 1/3 ha? Kasi Picasso. Dera, dera. Goodbye cake. Yay! Kasi mahiwa. Opo. Hot. Ako na may morbid. Okay. Kuwan, tanan ma? Kuwan na tanan? Di tananti. Diyan to mo. Dan. So, dira tong mga bisita, may unang namakals ka mga bataa. Oh. May mga namakals. Mas maronit eh. Kanta sa mga birthday. Oh, dira. Happy birthday. Kanta sa happy birthday jam. Happy birthday jam. Birthday. Na, gitikas na kay nana tayo mga bisita, mga batang gagmay. Happy birthday to you.
tangis pagam. Ay, kaduda ni. Juda. Juda. Kaya ni mo doon Juda. Bye. Unsa may kasulti nimo gam? Oh, ako ko na. Ikaw Juda, unsa kasulti nimo? Happy birthday ko no. Ikaw Juda, May. Unsa kasulti nimo May? Oh, very good. Ikaw Jared, unsa imong Jared? Jared. Dari ni mo ta. Juda. Ito kay. Unsa imong kasulti? Tutu. Ha? Oh, wa siya kasulti bayra. Ikaw Jared, unsa kasulti nimo Jared? Naganda. Na, ipatay ilong ning kaon. Teka, sulti ni mo din nga na kay mga bisita karong mga orasa. Thank you. Tutuin mo to na din. Pila price dito eh. So, namin dito sa gawas guys kay mama na magluto. Mama nagluto din oh. Tugo sa Maika oh. Oh, wala pa yung diaper. So, magluto si mama. Ano yun sa gawas? Alingog-ngog po dito ka na yung mga nagluto nga sa Hi, Jam! So, dito kami mapaabot hanggang hapon. Ito mga bot na hapit na manguli. Kaya hapit naman sila alas 5 ron. Stress pa. Alas 3 pa? Alas 3 pa dahil ko guys. Mateo, So, si Ade, dira kami mo si Ade. Kaya naman may ikuan sa mga bata assignment niya. Kasi makamemorize sa mga books. Sa Bible, ikan sa Old Testament, hantod sa New Testament. Na ay premyo karong Domingo pohon. Roma. Na prize. So, nag-memorize na siya more. First choice. Ano ba ni? Oh, First Corinthians. Ano sa Roma? Roma, oh. Roma, First Corinthians, Second Corinthians. Galatians. Nana si Papa guys, kanang gitagbo ni Dandan. Nana si Papa. Dako siya tiyan guys kay mo inuman. Pwede ka na kanunay. Ano pa ba do? Dako yan tiyan kay busog na siya. May? Busog ng pagmamahal. Nagkakapo. Das Papa. Dali na ta. Asa? Dali na. Selena Gomez. Ayo kay Juan, basid na isugo. Ha? Ayo kay basid na isugo. Way masugo. Pa! Happy birthday. Uli isugo ba way masugo? Wala ko na itong Ito siya sa aming mansyon. Pasok ko sa aming mansyon. Tanan! 3.9 Guys, parang si Dandan guys. Nag-practice siya mag-chopstick. Mugamit ang chopstick kay madalo na siya sa Korea. Wow! Sana all kaya mo mag-chopstick. So, muna ni mong final nga handa sa birthday ni Amore guys. Naman nyo eh, kuha ang biko. Ano siya, nabili sa cake. Katunga na lang. Ano siyang pansit. Ano yung luto. Ano nga luto is dili siya basta-basta kay giluto na siya sa kaldero. Spaghetti. And we have here adobong manok. And we have here sliced bread. We have juice. Ay, wala juice. Ice na lang. We have here ice. And Yapa. we have here kids. In the bed. And we have here some Biko turon. Okay guys. So, kay mo naman tayo among handa. Kita naman yung handa. Anya, amo ni siya ang nagluto sa tanan. Chanen! Lamig na siya maluto gyud sa una pa. So, mao ta among vlog karong adlaw kay nag-subscribe kasi Dandan. Kay mga una pod may manhapon na merong gabi. Og salamat sa pagtanaw ni nga vlog.
Happy birthday, Ade. Happy birthday, Ade. Ana, may happy birthday, Ate Ade. Happy birthday, Ade. Ay, balik ka, Cham. Happy birthday, Ate Ade. Happy birthday, Ade. May ka. Ganda dyan. Wow! balik ka, May. Unsa May? Ah. So, thank you. Bye! Hi guys, good morning. So karon ang among continuation sa birthday ni Amore Dosel. Tara, Dosel. Oh, so dala si Ade, og si Dandan ready na kayo siya. Dala si Mama, wala siya magluto sa saging sa kamote. Oh, si ang mga bata ora simsot na dara. Oh, dia ang mga sponsor sa tong pagkaon karon. Oh. Short to, ayan. So, mga tanong mi kay para layo mi kuan agi. Oy, ang bina na parang Sa agi ba? O sinyas ako ba daw? Si Mama mo apa sa si Mama guys kay nagbungag pa si Dag kamote og kanang hagin nila. Ya, bawal po maligo. Ano may kan? Diba? Later? Bawal po kung sila maligo kay madawat ang skin. Uy, bawal ko. Ay madaw. Bawal po maligo. Bawal po sa parat. Excited na kay mga bata. Kani si Maika, nalibang na ni pero ato siya pailos dagat kuno. Sumukong sa lubang. Tapos, uy, nagsunlock na sila, day? Wa. Hindi ba tingin sutra ba? Di ba naka-sunblock, we? Alay, tete. So, nag-ready na ni Ari, guys. Whole family ni kay mo ni blow out sa birthday ni Adi. Ah! Nakita mo maligo, te. Uy, naka-sunblock, we? Wala. Yung katuka wiwi ba na dito sa kwarto kay Ito mga asa mo dagat. Sunblock kan ito. Pas dandan, guys. Yes. Ada pwede maligo, te. Kapagaw, asa mo to padong. Kaya mo sabi maligo, kuya. Asa dito nga daan to? Ana? Beauty, te. ato ba ni? Hoy, Jisra, dili diha. Alira! So, i-update mo na mo inya, guys. See you later. So, badong na ni guys. Tanadan. Dala nang itanong mga batos. Ay, si Mami. Pero tayo initas, kalibutan. Init kayo nga mo ang bulakwan padong na ni karon sa dagat. Uban sa mga kabataan. Ang mga gipangda nga mga snacks, guys, kay mga sobra sa birthday ni Adi gabi eh. Dugangan lang. Dugangan ni Wiwi o kuan. O ni Queenie. Soft drinks o kuan. Ba? So ani may nakiagi may ari sa kuan. Gianan dire sa mong silingan. Muot. Aba na kaya. Ay, wala mi nagsimsot, guys, kay mauwaw. Kare nagsimsot. Ano ba tagad may. Uy, badaplin ka. Uloy, Brooklyn. Badaplin ka na lagi sa kanan. May lagi nga sa kanan. Okay. So, ani mo dyan siya ang agianan sa una padong sa dagat na ani ni dagata. Unsa kay ipalit naman siya taga Uturas mo na siya gikuraw na. Gikuraw nang mga kilid. Unsa. Ay mo man dyan yung original nga agianan padong sa mong dagat ito Pagapaka Beach. Puja eh. Kasi masulti ni mo Dan. Ha? Kasi masulti ni mo. I'm so very I'm so very hot. Hot and spicy. Dala si Gigi. Hey G. Nakamay. Nakamay. Tanang gipanon oh mga anak ni Mario. Nasi Amore dire. Ispurok, te. Advance. Ay advance. Belated. Belated happy birthday ni Amore. O belated. Belated kuan celebration. So mo gina siya ang agianan, guys. Sa amo apadong sa dagat. Na ni mga kuro sa kilid. Kay lagi gipalit na sa alturas unja. Kini kay wala pa magdabita sa alturas giabangan sa musilingan gimo nilang lugar sa land drilling. Na mga nilang butangan la mga graba na giabangan. Grabe huwag dyan, magbata.
Naik solar sa babaw guys. Ang sugaan niya dire. Ang sugaan ng dagat namo dire kay. Solar na si Idis oh. Si Tinay. Ano sila ang mga kababata guys. Mga bata So muna siya gianan. Hinay ha. Giguon na jud ko. Ang gianan ano mo ani guys, mulusot-lusot pa miya masungsuong. Oy, Deg! Dati ka diha. Sungsuong. Okay, gikuraw naman lagi mo nang suong. So nay nangaligo sa ubos guys, mga silingan po na sa una. Hay mo dis oy. Hay ba? So ay man mo kweng. Go. Musuong sa diri guys. Sa. Kena na mi dire sa ubos guys. Dara, mga bata ta na sa ubos naligo nya na dire.